I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Mamahalon mo gagawin ng maong bag. Unsa man mas pagtubag, ana? Tug-anan ni mo si Franco nga hinatag ng Mr. Martinez, ha? Mao ba? Kathy? Uy, dili, uy. Nga nagkuntug-anan ko man. Unya lagi unsaon nimo pagpasabot imong bana, ana? Oh, ako inon nga hinatag sa akong higala nga babae. Ha? Customer nga babae. Kasimple, ana. Okay sad, mao ba? Or ako inon nga hinatag nimo. Oy, ay kog apil ana, kay di mo tuo si Franco ana, nga ako'y muhatag nimo ana, girl, kay di ko ka-afford ana nyo. Hala, basta sa customer na ako nga babae. Higala nga babaeng customer. Mao'y naghatag na ko, ana. Mao na. Ah, sige. Pero mangutan ako, anong gihatagan man kuno ka ni Mr. Martinez og bag nga mahalon? Oh, nadutlan na. Og nga ikaw nadutla na pod, kay nagluod-luod naman ka. Oh, ikaw na lagoy sabot, Sofia. Basta ha, ayaw pagdaang inyong duwa, kay tingalig na, mga bunggo mo simbako. Oh, depende ra gyud na. Ansa? Kung mahipawan, oh, unsaon taman. Kathy. Kung dili magkasinabot, oh, buwagon. Kathy! Show pa? Okay na to, nak. Utik pa ay, pasayawon ko ko. Unsa? Utik! Oh, Unsay pasayaw ni mo akong anak? ay na, sa padugang ba sa atong, kuan ba, number ba, Franco? Punan ba na to itong number ba, para mataas-taas ba? Ayaw lang ba. Nga naman. Kay gwapa ni Inday Claire, ha? O, nahibaw ko nga, kamao gini mo sayo si Inday Claire. Kamao lagi. Oh. Ayaw pa pilang akong anak ko. Kay? Di ko gustong mayabag sa showbiz. Palihog kong tubig kayo eh. Opa, ay, magpalit sa day kong tubig pa. Ayaw na lang, Inday, ayaw na lang. Naanas, Janice, daog, tubig. O, niya, yan ay padung diri ay. Excited pa niya ka nagpaabot ni Mr. Martinez. Mabalik pa ko na siya. Girl, suyak ko ni mo. Sukad ni wadyo ko makabag nun anak. Ikaw pag yun. Oh, sa ko ba? Giyatagan man ko. Oh, na. Nibalik na si Mr. Martinez ay. Hala no, late at night. Alas 11 na sa gabi iyo. Diya ko na Sofia ha, sugaton ko siya. Sige, go. Akong amega pa iya. Kamali pa yun. Nito man jud ka ha, nga mobalik ka. Yes, of course. Thank you. Pwede coffee na rin ako. Okay, andaman ti ka. O, ikanta doon rin. Ini-coffee ni mo makabanta. O niya, basin og may mangita nimo. No, wa. Are you sure? Wa lagi. Honest? Honest. Pantay man bitaw. Day, katuog na day. Kamong ubanan ni Ate Janice nimo sa kwarto. Kay kami sa si Biotic. Ay, ano alam ko ni mo pa. Ha? Maikog kong ate Janice, uy. Ano alam ko ni mo ko? Uy, ay kay ko di Ate Janice nimo. Tawagan una na ko sa mama nimo ha. Okay, anto na ta? Yes, Greggy. Oh, may nanaw. Si Franco. Imo ba na? Tubagon ko na ha. Okay. Hello, love. Asa na karon? Padaw na kog uli sa ato dong. May noon. Kung sige sakyan nimo. Magtaksi na lang ko dong. Okay. Amping ka ha. Natural. Ay, ikaw, unsa man? Kumusta ka na? Kumusta mga show niyo diha? Okay Rasad, humana among show. Diyan na meron sa bahay sa among giabtan. Oh, unya si Declare. Asa naman? Diyan po diri. Unya asa man? Wa mo magut mi dong? Wa ka magut mi? Nakasnack na mo? Oo, Human sa naka-snack show? na mi. Okay na, nakakaon na mi. Okay. Ay, pagutom ha. Oo, day. Basta mag-inom-inom ka diha ha. Mahubog ka. Ay, wow, way inom diri. Lagi. Oh, sige na. Pahuway na mo. Katuog na ha. Oo, day.
Bye, Dong. I love you. I love you po. Bye. I love you. Anto na ta. Okay. Larga na. Asa na si mama pa? Padung na muli. Maayo noon. Nangunta na pag ito sa mama nimo kung naka-snack daw ta. Di ay ba? Nangunta na sa to siya nga. Naginom-inom ba ko? Dili gusto si mama nga mahupog ka. Oo, naman kung mag-inom. Di ba? Bitaw pa. Sige pa, katuog na. Kay matuog na ko. Oo. Oo na. Bisan mo sa akong piyong akong mata na. Di ba kaya ko makatog? Uy, apit naman di magalaw sa gabi eh. Pero, kung agyapon ko makatog. Nga naman ko. Basta, mo inom na lang kong tubig. Lain na gid sa kuba sa kong tuganda. Oh, asa ka ba? Uy, mata pa day ka? Ay, nag-Facebook pa ko. Okay. Minom kong tubig. Sa ko makatuog na. Ambot, nga anong ni eh. Gusto may gihuna-huna ni mo ba? Ay, Si Kate may gihuna-huna ni mo? Yuli naman kuno to siya. So may kaso ni mo? Ambot, walang yun ko kasabot sa kong gibati ba eh. Makabuang ka. Makayapag sa ka, Greggy. Kate. Lighter, please. Kidding. Greggy, Yes. Ano? kun pananglit pa, magkabuwag kami sa akong bana. Makig-unong ka pa nako? Kati. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!